Karon guys, mag-unboxing ta sa akong gipalit sa IKEA. Kani siya, ato ni siya sulod sa atong box. Dito ay tamo uli. So kani diyan siya. Hindi pa malit. Pangbalay ng mga gamit. Siya. Kani siya, nanarial ni siya. Tulo ka buok. Na siya. Tapos, narin ko, kani siya. Kanang kahoy. 9 ragyapon na siya. Napot tayo sandok. 9 real ragyapon siya. Ang kanipod, 9 real pamprito. Ay pang isa. Tapos, napot tayo plato. Kani siya nga plato. Grabe ni siya kapag kay naami-ani sa gamay pa akong alaga hangtod karon kuan pagyapon. Igon kayo ni siya, pwede nimo siya ihapak ning mag-away mo sa imong partner. Digin kay unom ka buok 9 ragyapon, 9 real. Nakita bowl. To unom gyapon ni siya. Imong partner ni sila partner. Naputay kutsara, tinidor o kanang kutsilyo pero plastic na siya kanan. Pero no ni sila na isa-isa para pareha color. Tapos naputay baso. Terno gyapon ni siya ato. Isa ni siya kasi tag 9 ra gyapon ni siya. 9. Isa na siya. Tapos ang tayo baso tag 9 ra gyapon ni siya. Gwapo kayo pag kay siya. Gwapo kay siya nga kuan. Ligon original gid siya. Napagyo. Tulo ni siya kabuok. Pink. So ako ni pink. Kulang pa ni siya pero tulo lang sa akin. Na siya. Sala kayo siya no? Cute. Baga din siya. So maura to. Ako lang kita siguro ng akong price. Mura to sa liit.